Ako si Atubangan sa usa ka timuay sa tribong Subanen nanumpa ang bag-ong lingkod nga gobernador sa Zamboanga del Norte nga si Governor Rosalina Halusos ni atong Sabado. Gilayong gihimo ang buklog sa maya sa tribong Subanen isip pag-ilaw og pagrespeto sa ilang tinuhuan ug kultura. Matod ni Governor Halusos, daghan ang iyang plano og tinguha para sa probinsya apan dili niya kini mahimo nga mag-inusara. This is so much work to be done. I pray to God that He guides us every step of the way and grant us courage, perseverance, determination, and strength in body, mind, and spirit to overcome the challenges and pressures that come with the job so that we may do what is good and right and just. Ang mamaligya ay mani nga si Carmelito, nalipay sa iyang mga nadungog sa mensahe sa gobernador. Iyang paghangyo nga sa kanunay mahatagan sila kahigayunan sa pagpamaligya aron dunay mauli nga kita sa pamilya. Mga vendors unta nga dili na gusto dili na bawalan sa pamaligya kung asa ang mga kalapit na mga event, mga kalingawan, ay mga daghang kuan para na mga kuan na pud ang pagkinabuhi. Ako wis nga paglingkod ni Ma'am Nini nga ang probinsya magmalambuon, parehapod sa una ni Gobyebes nga murag walay gipiling nga tawo. I, Romeo Alasos Jr. Adlawng Domingo Sab, dungan nga nanumpa sila 1st District Representative Romeo Halosos Jr. ug ig-agaw ni ini si Board Member Angel Halosos Carion. Gisaysay sa kongresista ang iyang mga nasinati dihang nalangan ang iyang proklamasyon sulod sa 45 ka adlaw tungod sa langan nga sistema sa balaod sa eleksyon. Na-extend ang pag-proclaim sa ACOA, pero by God grace, gihatag Jud sa katawhan ug sa ACOA ang pagdumala bilang representante diri. It was a big lesson for me. Namulat ang akong mata. Kadugay 45 days akong naghulat para sa proclamation ako. No? Sa 45 days, sige ko ampo, pangutan na nanuman. Gitubag ako, giingnan niya ako na siguro kinahanglan mamulat ang akong mata para na ako'y himuon na dili na ni mahitabo kahit kanino man ang pangloloko sa eleksyon. Buot sa mga halusos nga ilawom sa ilang pagpanerbisyo sa probinsya, ilang matabangan ang katawhan nga makabarugbalik sa nasinating kalisod tungod sa pandemya. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.